Gibutihag sa otoridad nga improvised explosive device ang gigamit sa pagpamumba sa Isabela City sa Basilan. Samtang sentro karon sa investigasyon ang CCTV footage kung asa makita ang mga panghitabo, una ang pagbusikad sa unang blast site. Gibutihag sab sa Task Force Basilan nga posibleng miyembro sa Abu Sayyaf Group ang nagpaluyo sa pagpamumba. Ang detalye sa report ni PJ De La Peña. Usa sa gitutukan karon sa investigasyon sa kapulisan ug kasundaluhan sa pagbusikad sa Isabela City, Basilan niadtong Lunes kining CCTV video kung asa makita ang usa ka lalaki nga nanaog sa gisakyang motor, bitbit ang usa ka plastic bag nga gibilin kilid sa usa ka fast food chain. Pipila ka minuto ang milabay, kalit kini nga mibuto. Kanina antay pa rin ng official na video manggagaling sa mabigay sa atin. Pinapa-identify natin kung sino at saka kung taga saan. Yan yung ginagawa natin ngayon. Dugang ni General Gubuay nga dili tinuod nga gipadala ang karton nga mibuto sa garahe sa DBL Transport Company. Ang suspect sa kay matud pa sa bus ug mao'y mitunol sa karton. Nagtuusab kini nga grupo sa Abu Sayyaf Group ang nagpalayo sa pagpamombas isip extortion. Malamang Abu Sayyaf ito at member ng mga ibang lawless elements, yung remnants ni Brogy and Dama. At saka ang motive dito is extortion, considering na business establishment yung tinarget nila. Gikumpirma sab sa Explosive Ordnance Disposal and Canine Group Regional EOD Canine Unit sa PNP sa Zamboanga City nga pareho ang improvised explosive device nga gigamit sa una ug ikaduhang pagbusikad. Ordinaryo sab kini kay wala kini mga sagol sa naandan nga mga IED sama sa lansang. Kung sinasabi nating signature, alam naman natin na ever since Basilan, may maraming na rin mga insidente dyan at yan yung pinakakapitbahay natin. And some of the cases of improvised explosive device ay magkahalintulad kung anong nandun sa Basilan, sometimes dito rin sa Zamboanga. Ako si PJ De La Peña para sa One Mindanao.